Hello mga kamamshi, so for today's vlog, na nasa tayo laing vlog karon kay ang package nga gipada sa akong partner from Australia guys, kay naabot na gyud. So, mga 2 weeks na siguro nga gahuwat mi no. And then ayan, gihatod na siya sa taga LDC guys. So, kuha na siya guys, doon na siya ka-carton. 20 kilogram each. Bali 40 tanan per kilogram. So wala pa jud ko kabalo kuno sa igipan sulod diri basta kaya ako nakita mga sweets kasagaran pero dili jud kaayo damo ang agi pangayo sa iyang mga sweets kay ang diabetes guys naglikay sad ta na. So ayan. Lipay sad ko ani kay syempre na koy luhat ko dani kay ang Korean noodle. So muna. So actually guys ako nagitipan ni kay 200 pesos kay wala pa daw sila pumahos ako na napagitagaan. Now, as you can see my face, nag-smile ko kaya mga kids nasa sulod guys, naglipay kasi sila naman ang lukso-lukso nila oy. So there guys ang two kabats. Hi guys! So for today's vlog, my name is Ashra Kate Erneta. Papakay si Daddy guys. It's here na so Australia to Philippines guys. So ato na ablihan. Ablihan na nga! One! Oh, three, go! Yes! Wow! I tasted this one! Really? I tasted this one! What chili powder? Yay! Asa na ini ma? Like personal one, so... Nice? Yes, knife. Oh, pangkana Kitchen na. knife. Ah, kitchen knife! Wow, Nutella! So guys, oh! Yay! I have this! Look at this! Wow, nice! Mr. Sako! Seaweed! Mr. Sako! Dito! Nag-ablihan ba dahil mo? Mamutod, anak. Guys! Sorry sila kayo daw. Guys! Wow! Hari mo. Gapon! Lingkod. Mr. Sako! Mr. Sako! Ako na Mentos! Tagay sa kuya kain. Nang Mentos! Naka-mintos? Oh! So, mo na yung package guys. So, na siya ay seaweed. Oh! Wow, this is my bowl, guys. Ako mana. So guys, this is Raffaello. More siya na coconut guys, pero chocolate lang so dami guys. And Sudlay. guys, finest brushes quality. Ate, sige. What's this? Wow. Guys, there's a mystery! Parcel? Oh, hindi ka maakal sa ako na na. What's this, ma? Exercise na. Dili na sad, ma. Oh, dua. Sige. Oh, dali toys. Just one, okay? Oh, yeah. What's that? This is a toy. Stickers. Stickers. Well, thank you, Daddy. I love you so many, guys. I will show you. Oh. Bakit hindi ko na ano? Kisong-kisong-koy. Tingali. Oh, build. Kuan man yan. Yan siya, builders. Oh, so this is my pump, guys. Ako, kuan. Volleyball. Sa bulan ni na. Ouch, ouch. Asa lang kaulwin. Ako, boxing, ma. So, dala ang boxing niya, guys. Dala ang boxing. Kakoy! Oh, napa, guys, oh. Ay, apli! Sugar free. Papa, di may kasumbag ni always. So, guys, dala na sa tasaw sa guys. Ipakita sa tanong. Sama di. Niyak pa! Niyak ko? Vamos. Matry! Wow. Collector naman siya. Guys, mangutan nyo sa guys. Unta sa pikas. Sige, kiniyak. Wow. Humot. Sige, palit si Daddy and guys. Dili imno ni Mama. Putin. Putin, guys. Can I have that one? Makadamo ba? What's this? Wow! Yeah. Oh. Big and good ka ni. So guys, look at this guys. What
is this? Oh, lang na, Nams. Mga sa mani. Hoy, clean wrap na. Clean wrap. Abi ko Clean ganun pa wrap. siya. Ma-open na. Ma-open na. Too much one. Open ba? Pina. Sis, pag mag-inom na pala sis, mag-wrap. Open ba? Oh, No, gummy bear. Wow, yay! Nana sa si Mama. Guys, ako na maghulutan ni. Uy, sis na daw. Di ba pwede sa mga ati, protein mo yati. Guys, too much calories. Protein bar ba? Mag-con ka sis, kumagayot. Ano? Oh, guys, look at this, guys. Look. So much calories. Guys, look at this, guys. Only. Look, only. 4. So, guys, kung mag-buy si Daddy, di ba? Kung hi, guys, mag-buy si Daddy ko sa kabukan, guys. Kaya ko nga sa bagay sis. Saan kabuk? Guys, upat kabuk. Iya, paliton. Di man? Yeah, siwe, damo kaayo. Ang ako ragi huwat. So, this is the pancake. Oh, ano? Mama, ano yung pancake? Oh, ang pancake na. Mag-pancake to tomorrow. So, guys, duha day kabuk. Oh, pila kabuk ang tulo. Oh, tulo, guys. So, Ate Rika, ay mo ganahan mga gamis. Lagi na na. Panghikan ba? Corky stone. Uy, sharp nila mo. Yes, sure. Kabugat niya, guys, ang Nutella. Pwede na 10,000 calories. Hala pa na siya, hazelnut. Hazelnut. Duha kabukad ako ba? Oh, di ba? Nanatay pala man. Uy, 10,000 calories naman na. Oh, lagi gagmay lang, no? No artificial colors and Nagkato flavors. ba 25 calories? Guys, so tara guys, gamay na lang guys siya guys, gigibang ganoon sa kumanghod. Laay guys. Pero okay lang guys, kay ako man nabili. So this is Pokemon. Thank you Daddy so much. Lagi mo ng chips ang... My mouth is boiling. Ikaw mo na sa rice. Dahil dami, bayan na. Pwede yan nagkaon anything. Lami na na. Ikaw na sa rice. So ato na suwayan guys. Uy mana, kanang waray kuan nimo himo something. Asa man ako volleyball? Balance, diet ko eh. Sige na, panutan. Tara guys. Yay! I have volleyball. Ma volleyball ni? Ha? Volleyball ni? Oh, balipon. Oh, abi And soccer. guys, Abi na. si Olwen, di na makapit na muna. Hooray! Butang na si... So, mo din itanan ang iyang package, guys. Kani siya is Bueno Kinder. Kani gummies. Bubble gum. Kani siya mga chips ni siya nga nagkalang-laing klase. Tapos, biscuits, Oreo. Naa siya sa shop, guys. So, mo ni siya mga biscuits. Okay. Ako siya gainan nga more biscuits na this time. Then, mauna jud ni ang akong gihuwat guys ang ilang sunblock nga lotion, toothpaste, and then mauna ako nut bars nga akong ginuwat sad kay after na ako mag-exercise. Later on guys na pa ni guys. So lami kay na siya 7 na siya ka carton. Then mauna akong protein. Kapalitan ko niya bago with collagen na siya guys. Mauna siya ang mga vitamins sa bata kay ang last niya nga gipa-package is nangadaot na tungod sa kainit, nag-melt na siya guys ba. So mauna ako probiotic, then green extract, tea, and then para mga kanang seaweed nga gipa-package kay request ng igat ani, then akong Korean noodles nga 6-pack. Then kaning purple mga chocolate, ang akong tambal na siya pada nga mga pancakes, luwag, sudlay, and then mga hazelnut nga palaman sa pan guys, Haribo, M&M's, mga sweets na siya nagkalain-lain klase pero tagagmay ra siya guys, dili damo like last time. Kani morning akong pang kimchi na powder, so kani Himalayan salt. And then naglipay kay ko kay gipadadan ko niya mga nagkaklaseng mga charger guys, kay mga guba na jud ako charger. And then maning boxings akong bata na gamay. So man mga chips, then clean wrap. And then kani Himalayan salt with kanang bottle guys, nice kayo. Ug ang ako pepper, black pepper. Ug ang Raffaello nga almond. And then mo siya ang akong gingon sa inyo nga kanang pancake na naa sa galon. Nice kayo kay kanang dali ra kay siya kay water ay mo ibutang or milk, and then kuha na gura na magkaluto ka na.
So mo na siya tanan. Last time ganda mo kaya package karon ko ano lang gamay na lang pero bugat na siya guys kay gipalitan mabugo niyag sinina guys sa edge. Yeah, mo na tanan.